For today's video nga pala mga kadi, ubani ko ninyo sa ato ang vlog today. As a TLE student teacher major in industrial arts nga na-assign din sa MIS o Roqueta. Mao ni ang mga panghitabo o ganap sa kinabuhi mga kadi, magpanday ta diri og kaning ang dako nga frame preparation sa namaraang nga ibutang dito sa gawas sa gate sa eskwelahan. Unya kay isa ra man ang martilyo ani, so ang among gibuhat is gapulihanay mi og panday. So ang akong gibuhat ani is ga-support ra ko tighatag og lansang. So mura na ato ang role diri nga buhat mga kadi. O giganahan pud mi diri og panday mga kadi kay ang kani nga panahon is ulan-ulan pud ni siya, so need pud nato og kanang mga pasingot sa ato ang panlawas aron dili ta tugnawon. Og mao day ni tan-awan ninyo, mao ni ang among gibuhat pag kabit ani ang dako kaayo siya nga frame nga mas taas pa sa ato higanti ni siya. Og dinhing dapita nahimo na nangalay na kay atong makamot diri og pinanghaw og kani nga ganap dili lang pud ita maayo sa pagpanday no, kundi dili maayo pud ta sa pagpintal. Motuo na jud ko nga kaning mga TLA students daghan jud kay niyo kanang mga talent or mga skills nga nahibal-an. O grabe maka-proud jud kayo ang USTP or Roqueta no, kay daghan gigitag mga nakatuna